Maayong buntag sa tanan. Hinaot ko nga na-bless mo o ang Ginoo na-bless sa inyong kinabuhi. So, alang sa atong pagbasa sa pulong sa Ginoo, atong ablihan ang atong Biblia diha sa Episodos, versikulo 1 ngadto sa 13 ug laos ta dito sa 22. Akong pagbasahon niya ato lang ni siyang dunganan sa pagbasa. Kaniadto patay kamo tungod sa inyong pagkadautan ug pagka makasasala. Gisunod ninyo ang daotang pagkinabuhi sa kalibutan ug ang pangulo sa mga kagamhanan diha sa kawanangan, ang espiritu nga mo'y nagmando sa mga tao nga misupil sa Dios. Sa 3, kaniadto kitang tanan sama kanila. Nagkinabuhi sumala sa tawhanong kailibgon ug sa mga pangandoy sa atong lawas ug hunahuna. Busa tungod sa atong tawhanong kinaiya, gikaligutgutan kita sa Dios sama sa tanang katawhan. Sa 4, apan dako kayo ang kaluoy ug gugma sa Dios alang kanato. Bisan gani nga kaniadto patay na kita sa espiritu tungod sa atong pagkadautan, gibanhaw kita niya uban kang Kristo. Naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Gibanhaw kita niya uban kang Kristo aron maghari uban kaniya didto sa kalangitan. Gibuhat kini sa Dios aron sa umaabot nga mga panahon ipakita niya ang naghingapin niyang grasya diha sa kaayo nga iyang gipakita kanato pinaagi kang Kristo Jesus. Sa 8, kay pinaagi sa pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kundili gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbon ini, sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Sa 10, mga binuhat kita sa Dios o gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kita sa maayo nga moyang tuyo alang kanato. 11, hinumdumi nga kaniadto kamong mga dili Hudiyo makasasala nga matud pa sa mga Hudiyo dili tinuli kay sila good nga mga Hudiyo nagingon man nga sila tinuli nga sa ato pa gituli sa tawo. Sa 12, kaniadto nahimulag kamo kang Kristo kay mga langyaw man kamo og dili sakop sa katawhan nga pinili sa Dios. Wala kamoy bahin sa kasabutan nga pinasikad sa mga saad sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Nagkinabuhi kamo niining kalibutan na nga walay paglaom ug walay Dios. Sa 13, apan karon nahiusan na kamo kang Kristo Jesus. Kamo nga kaniadto layo sa Dios karon nahiduol na pinaagi sa dugo ni Kristo. Ambak ta dito sa 19, mao gyapon nga kapitulo. Busa kamong mga dili Hudiyo, dili na mga langyaw o mga dumudoong, kundili mga kauban na sa katawhan sa Dios o mga sakop na sa iyang banay. Sa 20, gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles o sa mga propeta o ang bato nga gisukaranan mao si Kristo Jesus. Diha kaniya gitukod ang tibok balay hangtod nga mahimo kining balaang templo sa Ginoo. Uban sa tanang magtotoo kamo usab nahiusa ngadto kaniya di nagpuyo ang Dios pinagi sa iyang espiritu. Okay. Maura ka itong mga igsoon o daghang salamat. Hindaw tuntang kini maong pulo magpabilin sa tong kasing-kasing. May buntag sa tanan. Amen. Daghang salamat sa pulong nga atong nabati. Magampo ta. Amahan nga balaan ning tagnaas kabuntagon, kami mapasalamaton sa bagong adlaw nga imong gihatag kanamo. Salamat sa imong presensya nga among mabati. Salamat usab sa matag usa nga nagahin sa ilang oras, panahon ug hago aron Ginoo sa pagpamalandong sa imong pulong, pagpamati sa imong tingog pinaagi sa imong alagad o pinaagi sa lamdag sa balang espiritu, masabta namo ang kamatuoran nga imong ipadayag karon. Panalangini ang matag usa Ginoo, pinaagi sa ngalan ni Jesus. Amen.
Lingkod ta palihog. Atong gi-welcome ang tanan sa ngalan sa atong buhi nga Dios. Ingna imong tapad, nalipay ko nga naa ka karon. Okay, ingna imong loyo, welcome, igsoon. So atong gi-welcome ang tanan sa ngalan sa atong buhi nga Dios. Labaw na atong gi-welcome ang pulong sa Ginoo nga atong pamalandugan nining kabuntagon. Atong uluhan sa atong pagpamalandong karon about the transforming grace of God from ruins to a holy residence. Ang makapabag-o nga grasya sa Dios gikan sa pagkagunob ngadto sa balaan nga puloy-anan sa Dios. Ang atong teksto mga kaigsunan sa Episo Kapitulo 2, mao kini ang sulat ni Apostol Paul nga diin makusganon siyang naghulagway sa iglesia ingon nga usa ka templo dili hinimo og mga bato, hollow blocks, graba ug bas, kundili sa mga kinabuhi sa mga magtotoo. So sa wala pa si Kristo, wala kita gitukod tong sama ta og mga guba. Apan tungod sa grasya sa Dios, wala lang kita giayo sa Dios kundili iyatang gibag-o, iyatang giusab o gibutang diha sa bag-ong tinukod nga puloy-anan. Kini nga teksto karon nagtubag ni sa 5 ka pangutana. Ang pangutana nga unsa ang tao sa wala pa siya'y relasyon ni Kristo, wala pa siya nituo ni Kristo, o unsa ta sa wala pa ta ni Kristo. Ang ikaduha, unsay gibuhat sa Dios sa kahimtang sa tao. Ang ikatulo, nganong iyamang gihimo ang iyang gihimo para sa tao, o giunsa niya kini pagbuhat o paghimo. Dayon, ang last nga pangutana, unsa ta or unsay kahimtang sa usa ka tawo nga mituo, midawat or dunay relasyon ngadto sa Dios. So diha mga igsoon nakabase ang atong pamalandong sa pulong sa Ginoo karong buntaga. So atong susihon karon ang kadagaya sa grasya sa Dios. Now, let us explore the richness of God's grace as it transforms sinners into His sanctuary. Susihon nato ang kadagaya sa grasya sa Dios nga nag-usab sa mga makasasala sama nato. Giusab ngadto sa iyahang balaang puloy-anan. Ang una, mao ning tubag sa pangutana nga unsa ta kaniadto sa wala pa ta motuo ni Kristo. Unsay kahimtang sa tao sa wala pa siya relasyon sa Dios. So, what were we? Unsay atong identity before we accepted Christ as our Lord and Savior? Kita mga kaigsunan, mga sama kitag mga guba. Pag adto na mo sa UK mga kaigsunan, gisuroy mi sa among bata dito sa Scotland sa mga ruins. O dunay mga castle dito mga kaigsunan nga dagko kayo, 400 years nang gitukod, o dunay mga guba nga mga castle nga tungod sa gubat. Pero dunay usa ka castle dito nga naagid nagpatong sa bukid sa sentro sa Scotland, sa Edinburgh. Nga guba to siya primero, pero mao to'y giila nga castle nga wala gyud malupig panahon sa gubat. Ug ilahang giayo, ilahang gi-repair og nindot kaayo og nahimo siyang sentro usa sa mga bisitaan sa mga tourist og mo-earn pod og income ang syudad.
Mao to makaigsunan nga akong naobserbahan nga lagpad kaayo og kanang ihang walling bitaw, iyang kanang sa paril niya. Pero naguba paghihapon ba? Pero giayo siya. Ingon ana ang sa mga naadtuan po namo do na po'y mga guba nga wala gyud maayo nga mutungtong may didto. Ingon ana akong paghulagway sa akong pagtuon ini nga sama ta og mga guba. Ang atong kinabuhi guba. Ang kinabuhi nga wala pay relasyon sa Dios sama sa gihulagway og guba. Si Apostol Paul naghulagway sa base sa iyahang sulat mga kaigsunan nga naghatag siya hulagway sa kahimtang sa usa ka tawo nga makasasala. Ang una makaplaga nato sa bersikulo 1. Unsa may giingon niya sa bersikulo 1 nga kaniadto patay kamo tungod sa inyong pagkadautan o pagkamakasasala. So unsay description ni Apostol Paul sa tao sa wala pa ni Kristo? Patay, unsa pa? Tungod sa sala. Ang patay mga kaisaynon, you were dead in your transgressions and sins. Dead refers to spiritual inability, not physical inactivity. So ang total depravity means we are incapable of saving ourselves. Sa ato pa, nagpasabot ni nga tungod kay patay ta, dili ta kapabol pagluwas sa atong kaugalingon. Nakahinumdum mo atong miingon si Jesus sa katawo nga, Lord, mosunod ko nimo pero tuguti sa ako nga maglubong sa ako ang relative. Miingon si unsay tubag ni Jesus? Miingon si Jesus, pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang minatay. Ala, naa di ay mga patay nga maglubong og minatay? Unsaon man paglubong sa mga patay sa ilang minatay? Ang gipasabot ni Jesus nga dunay namatay physically, kadtong naglubong, buhi to physically, pero sa relasyon sa Dios, patay. Ngano man, ang kahulugan sa death is separation. Posible mga kaigsunan nga ang tao, lagsi kaayo, buhi kaayo, saktos lawas, sigag mata, muraga og energizer. Pero kung putol atong relasyon sa Ginoo, patay ta. Atubangan sa Dios. Mao nang miingon si Paul, you were dead in your transgressions and sins. Mao na atong kahimtang mga kaigsunan. Ang gipasabot ana putol, separated. Ang ikaduha, nag-ingon sa bersikulo 2, si Apostol Paul nag-ingon nga gisunod ninyo ang daotang pagkinabuhi sa kalibutan ug ang pangulo sa kagamhanan diha sa kawanangan. Ang espiritu nga mo'y nagmando sa mga tao nga misupil sa Dios. Kinsa man ni? Kita mga kaigsunan, unsa? Gilimbungan ni Satanas og misunod ta sa buhat og sa kinaiya ni Satanas. Unsa may kinaiya ni Satanas? Si Jesus, iyahang gi-rebuke ang mga tao nga niangkon nga sila kaliwat ni Abraham sa John 8:44. Mingon sila kaliwat mi ni Abraham, pero mingon si Jesus, liwat mo sa inyong amahan nga mao ang Yawa, amahan sa tanang bakakon. So ang tao mga kaigsunan, diin nakat-on sa pagpamakak sa amahan nga mao ang Yawa, matod pa ni Jesus. Mao nang namatay ta og unya na takdan ang atong kinaiya sa hari sa kahanginan nga mao ang Yawa, following the ruler of the kingdom of the air. So humanity is under external influence
nga mao ang yawa. Moingon ta, di man ko bakakon pastor. O sama nakadungog na siguro mo atong usa ka bana, maingon nga, day kaning wala gyud ko'y bisyo, tanan gyud wala. Wala gyud di ko wa na ko moinom, wa na ko tanan, wa na ko manugal. Usa na lang gyud problema nako. Nga unsa man na hani, pamakak ra gyud. So makaigsunan, asa ta nakat-on og pamakak sa yawa. So maunang mingon si Apostol Paul nga sama ratag na deceive ta sa yawa ang atong unang ginikanan. Siya danog si iba. Kaduha makaigsunan na nagkinabuhi ta pinaagi sa tawhanong pangibog. Imbes magkinabuhi ta diha sa tinguha sa paghimaya sa Ginoo, doon nagyoy naa sa atong kinasiluran, internal influence. Kung si Satanas may external influence, ang atong dautan nga tinguha mao ni mupush nato nga muhimo og sala. So living in the cravings of the flesh, controlled by internal corruption. Then ang verse 3, nag-ingon si Apostol Paul nga kaniadto kitang tanan sama kanila magkinabuhi sumala sa tawhanong kailibgon ug sa mga pangandoy sa atong lawas ug gunahuna. Busa tungod sa atong tawhanong kiniiya gikaligut-gutan kita sa Dios. Sa ato pa makaigsunan, kita sa verse 3, dili lang driven by our selfish evil desires, but we are doomed under God's wrath. Kita makaigsunan, gikaligut-gutan sa Dios. By nature, kita nga misunod sa buhat ni Satanas, gikaligut-gutan sa Dios. Ug unsay giingon sa bersikulo 12, ingon si Apostol Paul, kaniadto nahimulag kamo kang Kristo, kay mga langyaw man kamo, og dili sakop sa katawhan sa Dios. Kita mga kaigsunan, layo sa Dios. Distant from God. Separated, excluded, and strangers. Walay ang last nga giingon diri ni Apostol Paul sa bersikulo 12, walay paglaom. Kung atong basahon ang bersikulo 12, nag-ingon diha nga nagkinabuhi kamo niining kalibutana nga walay paglaom nga naman tungod kay walay Dios. Ang gipasabot nga walay Dios, naay Dios pero wala mo ila, wala mo tuo nga dunay Dios. Sa verse 12. Mauna ang gihulagway ni Apostol Paul sa tao nga wala pay relasyon ni Kristo Jesus. Wala siya nituo, wala siya midawat sa manluluwas. So sin is not merely wrongdoing. It is a condition of spiritual death and separation from God. So atong hunungon ang pag-ila sa sala nga weakness, but recognize sin as separation that will result to spiritual death. Ang pangutana, kumusta man ta karon? Naa pa ba ta niining kahimtanga? Kung wala pa nato nadawat si Kristo Jesus nga atong maluluwas, ingon ani ang atong kahimtang. Pero kung imo nang gidawat siya og imong gihinulsolan ang imong sala, dili nakailalom niini. Ang ikaduhang punto mga kaigsunan, what did God do? Unsa may intervention nga gihimo sa Dios niining kahimtang sa tao nga nawad-an og paglaom. Ang bersikulo 4 ngadto sa 6, si Apostol Paul nagsulat, nag-ingon siya,
apan dako kaayo ang kaluoy o gugma sa Dios alang kanato. Makita nato dire unsay kinaiya sa Dios. Unsay kinaiya sa Dios sa verse 4. Dios nga maluluyon og mahigugmaon. O nag-ingon ang Dios mga kaigsunan, si Apostol Paul nag-ingon ang Dios maluluyon og mahigugmaon alang nato bisan gani nga kaniadto patay na kita sa espiritu tungod sa atong pagkadautan, ibanhaw kita niya uban kang Kristo. Naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Ibanhaw kita niya uban kang Kristo aron maghari uban kaniya didto sa kalangitan. So dunay gibuhat ang Dios mga kaigsunan. Mao ni ang God's powerful compassion, the saving action of God. So salvation begins and ends with God's initiative, not man's effort. Kanang word diha mga kaigsunan, but God, apan ang Dios, taliwala sa atong pagkapatay, taliwala sa atong pagkahilayo, taliwala sa atong pagka-hopeless. Salamat nga there is God. Mao ni naghatag nato og paglaom. But God, apan ang Dios, mga pulong nga nagdala og paglaom sa tao. But God, no, from death to life, iyahang higugma ang tao. He loved us. Tungod kay ang Dios dato sa kaluoy dako og mahigugmaon. Nagpasabot mga kaigsunan nga ang kaluwasan nag-originate gikan sa Dios dili sa tao. Siya mooy mi-initiate sa atong kaluwasan. He made us alive sa verse 5, where we were dead, yet God initiated life. So He did not wait for us to change, to be saved, but He came to change and saved us. Ang kaluwasan was initiated by God or is initiated by God, accomplished by Christ didto sa cross sa Kalbaryo, and it must be received by faith. O gingon diha nga sa bersikulo 6 nga He raised us, gibanhaw kita niya uban kang Kristo. Unsa ganito ta sa una? Patay, pero humanta maghinulsol sa atong sala, nag-ila sa atong sala og mituog, midawat kang Kristo Jesus, nahimo tang nakabaton og kinabuhi. Dili nata patay ngano man. Si Ginoong Hesus mao man ang kamatuoran, kinabuhi, dalan og kinabuhi. Amen ba? So mga kaigsunan, si Apostol Paul nagpadayag sa gihimo sa Dios. Unsa iyang gihimo? He made us alive. He raised us up. Unsa pagyod? Giandaman taniyag lingkuranan kauban ni Kristo Jesus didto sa kalangitan. Amen? So your identity is no longer your past, but your position in Christ. Ang imong pagkaikaw, ang imong unsa ka karon, wala nakabase sa imong karaan nga kinabuhi sa wala pa ka ni Kristo, kundili sa unsay imong kahimtang karon sa diha nga naa na ka ni Kristo. Amen? So, rest in God's grace instead of striving for approval. If God started the work, He will complete it. So, kumusta man ang imong pag-ila karon sa gihimo sa Dios sa atong mga kinabuhi?
dili bata magdaig ug maghatag og pasalamat sa Ginoo nga Lord, ingon ani di ay ko hopeless, di ay ko wala, di ay ko ipaglaom, patay di ay ko, di ko makaluwas sa akong kagalingon, pero salamat nga ikaw mo'y niuna og kabot nako gikan sa akong pagkahulog sa kasalanan nga di na gyud makaya nako luwas. Salamat nga naa ka. Atong hatagan ng Dios sa masipang pasalamat mga kaigsunan. So nganong gihimo man na sa Dios? Kung atong basahon mga kaigsunan, ang bersikulo anong gihimo na sa Dios? Why did He do it? Unsa may intention sa Ginoo? Ang bersikulo 7, nag-ingon si Paul, gibuhat kini sa Dios. Aron. So kanang word nga aron, mauna ang purpose. Aron, sa umaabot nga mga panahon, ipakita niya ang naghingapin nga niyang grasya. Diha kaninyo sa kaayo nga iyang gipakita kanato pinaagi kang Kristo Jesus. Aron mga kaigsunan, mapadayag ang himaya sa grasya sa Dios. Okay? Unsa ganitong kaluwasan mga kaigsunan, ato nang mahisgutan sa sunod. Unsay purpose nga giluwas niya ang tao gikan sa hopelessness, gikan sa death, gikan sa pagkaulipon, pagka-influensya sa sala og ni Satanas, aron mapadayag ang himaya sa Dios. So unsa may gihimo sa Ginoo kay ang kaluwasan grasya man day sa Dios. Nagpadayon siya makaigsunan o pahamis sa atong kinabuhi. Because salvation is ultimately about God's glory, not just for our benefits or salvation, or to save us from the penalty of sin nga adto sa kalayo sa impyerno, kundili aron makita ang himaya sa Ginoo sa iyang grasya. Nakasuroy ko sa ilahang Brother Gerald, Sister Chris, dan Sister Hannah nga handicrafts, o nakita na ko sila nga kanang si Brother Gerald nagpahamis anang mga kinhason, mga bagol, mga kahoy, o mingon siya nga sample ra ni pastor ang kanang maghimo gyud ani na dito sa mga barangay. So gikan sa bati kayo nga mga bagol or mga kinhason, tan-aw nimo pero pagkahuman nahamis na naanay pasinaw, naanay color, gibutang na didto sa display room, nindot na kaayog color, di na nimo mailan. Bagol di ay ni. Kinhason di ay ni, kahoy di ay ni, kay nahimo namang bag. Ingon ana ang Kristohanong kinabuhi nga giluwas sa Ginoo aron ma-display ang glory o power sa Ginoo nga gikan sa atong pagkadautan gibag-o ta niya. Gikan sa imong kinaiya nga dili maayo gibag-o kaniya. Amen. So mauna makaigsunan nganong gihimo sa Dios aron mahimong makita ang himaya sa Dios sa imuhang kinabuhi. Kumusta man mga kaigsunan ang atong kinabuhi? Nakita ba ang himaya sa Ginoo kung pinaagi sa atong testimony? Moingon ba ang imong silingan sa una, ingon ani lagi ka, pero nganong ingon ani naman ka karon? Positive. Posible pod nga negative. Sa una, pahinumdum ko sa among silingan, sa una nga moingon nga sa una lagi kanang sa naa ka perme diri, gamay na malay mabilin sa itlog sa among pugaran. Pero sukad nga nagsunod-sunod ka anang mga nagtuo sa Biblia nga dagko kayo. Pagbalik na mo dire, nagtuo mig mahurot ang itlog pero nidaghan man ang among piso.
Ngano man gibag-o dai sa Ginoo ang kinabuhi sa iyang silingan. Amen. Nakita ang glory sa Ginoo. Amen. Nanawa imong tapad naa ang glory sa Ginoo. No? So, ingon ana ang mahitabo kung ang grasya sa Ginoo imong masinati, makita ang glory sa Ginoo pinaagi sa kabag-uhan sa imong kinaiya, sa imong sinultian, sa imuhang motibo. Okay, ang ikaupat mga kaigsunan, giunsa niya paghimo, for by grace you have been saved through faith. And this is not your own doing. It is the gift of God, not as a result of works, so that no one may boast. But now in Christ Jesus, you who once were far off have been brought near by the blood of Jesus Christ. So, unsay nagluwas nato mga kaigsunan? Ang sure foundation sa ato ang kaluwasan mga kaigsunan, naara gyud sa Dios nga tungod sa iyang grasya atong nadawat ang kaluwasan. Unsa may kahulugan o grasya? Mao nang gitawag unmerited favor. Pabor nga gikan sa Dios nga dili nato deserve, wala nato hagui. Ug ang salvation nga iyang gihatag mao ni gasa sa Dios nga kinahanglan nga imong dawaton. Unsa ka kung birthday nimo? Pangutan-nay mo tapad kano sa imong birthday? Okay. Nya dunay imong lover nagdala og nindot kaayong gasa giputos. Nya pag human og kanta og happy birthday, gidala dayon ang gasa og gibutang sa lamesa para nimo. Pero ang pangutana, maimo ba ng gasa nga iyang gihatag para nimo kon igo lang ka mo tuo, gift man gyud na. Gift gyud. Birthday gift gyud. Pero wala nimo dawata. So importante makaigsunan, ang gasa dili lang tataman sa pagtuo kundi atong dawaton. Ang kaluwasan gasa sa Dios ug madawat nato ang atong response nga kinahanglan mao ang we must receive it by faith. Amen. Dawato nato uban ang pagtuo ug kita mao ang receiver, ang Dios mao ang great lover and great giver. So ang salvation is not earned, it is completely given by God. Through, verse 13, through the blood of Jesus Christ. Ang kaluwasan gihatag og madawat nato pinaagi sa pagtuo, gihatag pinaagi sa hamiling dugo ni Kristo Jesus. So ang kaluwasan libre but costly. Akong usbon, salvation is a free gift but it is costly. Ngano man, gipaagasan og dugo ni Kristo Jesus didto sa cross sa Kalbaryo. Kita unta tong masilutan tungod sa atong mga sala, kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon ug kitang tanan makasasala. But because of God's mercy, God's great love, gipa-agasan sa dugo sa iyang bugtong anak. Aron nga pinaagi sa pagpaagas, ang tanan natong mga sala mapapas. Didto sa cross, Colosas 2:14 ug 15, didto sa cross, gi-erase ang tanang mga listahan batok sa balaod. Kita mga kaigsunan, kanang makasala ta, wala ta katuman sa balaod. Kita tanan wala ta nakatuman. Og dunay mga listahan. Kung imong ilista imong sala gikan sa una hangtod karon, pila ka yellow pad? Ingon siguro ka depende sa agi pastor. So unsa ka kataas ang listahan sa atong sala, pero didto sa cross pinaagi sa hamiling dugo nga miagas didto sa cross
napapas ang tanang mga listahan nga maoy gamito ni Satanas to accuse us during the judgment day. Nga moingon si Satanas panahon sa judgment, mao ni iyang sala. Sa didto pa ni siya sa Minglanilla, sa didto pa ni siya sa Cebu, didto pa ni sa kalibutan, mao ni iyang listahan sa iyang sala. Mingon ang judge, yes, tinuod na, pero dunay nagbayad. Ug ang gibayad, iyahang kinabuhi, iyahang dugo. Unang ang Dios takos na to alagaron. Praise God. Atong hatagan na Ginoo sa masipang pasalamat. So unsa may nahitabo human sa gihimo sa Dios? What are we now? Pangutana imong tapad, unsa ta karon? Okay? So what are we now? Unsa may atong unsa na ta karon? Unsa may atong identity human sa gihimo ni Kristo Jesus sa pagpaula sa iyang dugo dito sa Kalbaryo? Human sa pagpadayag sa gugma sa Dios. Kanang word mga kaigsunan sa verse 10 sa sulat ni Apostol Paul, mga binuhat kita sa Dios o gibuhat kita niya diha kang Kristo aron magbuhat kita sa maayo nga mao'y iyang tuyo alang kanato. Kinsa ta? We are God's workmanship. Mga obra maestro ta sa Dios. Kita mga buhi nga binuhat sa Dios. We are not saved by works but kanang word nga aron, but for good works. So workmanship means God's masterpiece. Unsay purpose nga gibuhat ka sa Ginoo o gisave ka sa Ginoo? Dili wala ta na save tungod sa good works, kundili ang good works resulta ebidensya nga ikaw nakadawat og salvation. Amen? Kay kung pinaagi pa sa good works, unsa may pulos sa pagpalansang ni Kristo dito sa cross? Kung mabayaran pa nato ang silot, pinaagi sa atong good works. So mga kaigsunan, ang giluwas ta sa Ginoo tungod kay dunay purpose. Unsay purpose? Not only to display God's glory but also to do good works. When you do good works, God is glorified. When you do good works, timailhan man kay ebidensya na no. Good works are evidences, not the cause of salvation. Kaduha mga kaigsunan, unsa may giingon ni Paul sa verse 14? Kung atong basahon sa verse 14, atong dunganan og basa kung naamoy Biblia. Kinsay na Biblia? Nasulat diha mga igsoon? Okay, atong dunganan og basa, ready, go. Okay. Dunay gihimong intervention si Jesus Christ. Sa una, dili man ta kabanay. Giila ang mga Gentiles nga dili sakop og kabanay sa Dios tungod kay mao ni gipanghambog sa mga Hudiyo nga sila ray kapamilya sa Ginoo kay sila mao tinuli. So unsa man day ang circumcision? Ang circumcision usa na ka pag-ila nga sila gilain sa Dios sa mga hintil og human nga
tungod niya anak mga kaigsunan sa daghang mga balaod sa mga Hudiyo, dunay gap ang mga magtotoo nga mga Hudiyo o mga Gentile believers. Pero sa sulat ni Apostol Paul, gipaila niya nga kita mga kaigsunan nahiusa nata diha kang Kristo because of Christ's intervention, He broke down the dividing wall between Jews and Gentiles. Og nahimo tang bag-ong katilingban sa Dios. So the gospel brings reconciliation with God and reconciliation with others. So that the church is called to model unity in a divided world. Divided ang Hudiyo ug ang Hintil. Sa ato karon naabay division, naabay panagbingkil sa pamilya, naabay division sa church, na sa ato Mga igsoon, kami ni Sister Mercy bisag man nag-asawa mi dili mi pareha. Naa siya favorite color, na po ko'y favorite color. Sa ganito ay favorite color nimo? Naa siya paboritong cake, na po ko'y paborito ako Naa siya paborito nga timplada, nga pertirang gamayas asin, ang ako pod buwad. So, ganahan kog parat. So, daghang kayong mga bisag usara ta ka pamilya. Doon naging mga differences na to, mga lain-lain tag timplada. Pero ang pulong sa Dios nag-awhag na to, unsa man ang atong rasa, unsa man ang atong race, color, unsa man ang atong hulagway, status sa komunidad, unsa man ang atong partido, ang importante nga naghiusa ka kang Kristo. Og dili ni mga igsoon maoy angay nga naa sa iglesia nga masinaw man akong sapatos kaysa imo, murag ubos ka nako. Mas puno ang akong bulsa kaysa imo, ubos ka nako. Kung dili makaigsunan, wala ni nagbase sa imong panagway, sa imuhang kahimtang, kung dili nahiusa ni tanan diha sa pagtuo nga ikaw akong igsoon kauban bisag lain pa kagtimpla. Amen. Nay ganahag hilom, napoy ganahag saba, no? Doon lain-lain ta sa diri sa church, pero we are part of God's family. Amen. So the church is called to model unity in a divided world. Sa atong sitwasyon karon, lain-lain ta og kahimtang, partido, status sa ato ang panginabuhian. Pero dili ni maoy mo determine sa ato ang pagkatao. Ang mo determine nato ang atong identity as part of God's family. Ang katulo makaigsunan sa verse 19, mingon si Apostol Paul nga busa kamong mga dili Hudiyo, dili na mga langyaw o mga dumudoong, kundi mga kauban na sa katawhan sa Dios og sakop na sa iyang banay. So, inferior ang mga Gentiles kung mo ipon sa mga Hudiyo, nga feeling sa mga Hudiyo nga sila mo'y superior, kay sila mo'y unang nakahibalo sa balaod. Pero mingon si Apostol Paul nga kita o ang mga magtotoo ni Kristo dili na mga unsa? Dili na mga estranyo. Dili na mga strangers. Ingna ragon na imong tapad. Dili na ka alien. Dili na ka alien. Ngano man? Tungod sa Ginoo, citizen na ka sa langit. Ang imong Pinoy-anan, dili lang ka taga Minglanilla or taga Cebu or taga Pilipinas o asa nga nasod ka sa ubang mga igsoon nato nga nag-worship nato sa online, uban nato asa man ka nga nasod, ikaw
kabahin sa panimalay sa Dios nga ang Pinoy-anan naa sa langit. Amen? So then, you are no longer strangers and aliens, but you are fellow citizens with the saints and members of the household of God. So, no longer strangers, but you are now part of God's family. This reveal of your belongingness, your citizenship, and your access to God. Okay? So, live as one who you belongs. Not isolated, but incorporated in God's family. Ang katapusan mga kaigsunan nga gihulagway ni Apostol Paul nga unsa ta karon makita nato sa bersikulo 20 ngadto sa 22. Gitukod kamo. Okay, unsay sitwasyon nato? Kita gitukod diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propita ug mga bato ug ang bato nga sukaranan mao si Kristo Jesus. Diha kaniya gitukod ang tibuok balay hangtod nga mahimo kining balaang templo sa Ginoo. Uban sa tanang magtotoo kamo usab nahiusa ngadto kaniya diin nagpuyo ang Dios pinaagi sa iyang espiritu. Pagtukod aning mao nga building mga kaigsunan, example kanang duha ka poste nga naa diha sa tunga. 2 square meters ang foundation nga gihimo. Ayha pa gibutang ang haligi. Nya kana kun unsa ni height aning ni mausa ng height dito sa ilawom. Plus foundation, ilawom sa foundation naa pagyud nay mga dagkong bato. So nag-ingon si Apostol Paul, kamo gitukod sa foundation nga mao ang mga propita, apostles, dayon ang dunay cornerstone sa tunga nga gitungtungan sa foundation. Mao na ang nagkupot sa tanang gibug-aton sa templo. Unsa man dayon ning klasiha sa bato kanang word nga cornerstone? Mao din na ang stone nga naa sa corner. Cornerstone. Bato nga naa sa corner. O kana nga bato, ang bato nga mao si Jesus Christ, dili bato nga kana bitong mapunit. Kundili usa siya ka solido nga bato nga dili nimo maalsa, dili nimo makaut kay solido siya. Og siya mao'y pinakalig-on nga patukuranan sa tanan. So ang mga apostles, ang teaching sa mga prophets, mga apostles, nakabase sa cornerstone. So mo nang kung kita nga mga magtotoo, nahimo tang believers of Jesus Christ, nahimo na kang kabahin sa naka sa ibabaw nga tinukod. Nga sa una, part ta sa mga ruins, pero gibag-o ka sa Ginoo, na-apil ka sa dwelling place sa Ginoo. Amen? Ang mga ruins, angay na untatong ilabay, iabono, ibutang sa mga kanal o mga lawom, pero tungod sa grasya sa Dios, ang kinabuhi nga nawad-an og paglaom, nakabaton og paglaom pinaagi ni Kristo Jesus. Nga nahimo kang kabahin sa Pinoy-anan sa presensya sa Dios. Kabahin sa templo sa Dios. So mga kaigsunan, build your life on Christ. Dili sa mga trends karon nga i-build na to ang atong kinabuhi sa bahandi. Nindot man ang natay kwarta, di ba? Kinsa may ganahag daghag kwarta? Yung ako ganin ni isag una, kamo nagpaulahi. Nindot kaayo, di ba? So, nganong mingon man si Paul nga we must build our foundation sa mga apostles on the cornerstone because
kasaligan ang atong cornerstone. Kasaligan si Ginoong Hesus. Nga kung dunay mga pagtayog sa atong kinabuhi, sa mga nagkalain-laing trials, problems, sufferings, and difficulties, matumba ka kung weak ang imong foundation, kung weak ang imong gitungtungan. Pero kung ang imong gitungtungan mao ang cornerstone, dunay kasiguruhan. Ang atong walay paglaom nga kinabuhi, dunay kasiguruhan nga naman, lig-on o kasaligan ang Dios. Atong hatagan ng Ginoo sa masipang pasalamat. So what is the significance of Christ as your cornerstone? Sa summary mga kaigsunan sa Episodos, nagpadayag si Apostol Paul nga from death to life, from division, gap to unity, from distance to dwelling. Nagpasabot diha nga you were once ruined, dead, divided, distant. Pero makaigsunan, God in His mercy made you a residence, alive, united, and indwelt. No? Kita mga ruin, girescue ta, ipadayag ang iyang grasya, o pinaagi sa pagtuo atong nadawat ang kaluwasan, atong gidawat si Kristo Jesus. Then mga kaigsunan, unsa ka karon nahimo kang Pinoy-anan, kabahin sa dwelling place sa Ginoo. So stop living like a ruin. You are now God's dwelling place. Ikaw templo sa balaang Espiritu sa Dios. Stop standing alone when you are part of the family of God. You are part of the church, the temple of God. Stop striving for acceptance when you are already loved and saved by the grace of God. Ingna imong tapad, huwag ka nang palunli-lunli because somebody loves you so much. Ayaw na palunli-lunli kay dunay Dios nga mas nahigugma nimo. No? So, tingali dunay mga panahon nga mahiubos ka, mangluod ka, kay feeling nimo murag daghang tao, pero murag ikaw ra usa. Pero dunay Dios nga nahigugma nimo, nga naghatag nimo paglaom sa imong kinabuhi. Manindog ta mga kaigsunan. Because of Jesus Christ, you are no longer far away. You are brought near. You are built together, and you are filled with God Himself. Kung imong gibati karong taknaa nga nahilayo ka sa Dios, imong feeling sama ka sa mga ruins. Murag guba kayo ka, guba imong kinabuhi. Hopeless ka karon. Kung imong gibati nga dili ka makaluwas sa imong kaugalingon, and you need a Savior. Si Jesus Christ, available. Naa siya, nagpaabot siya, nga moduol ka niya, mohinulso ka sa imong sala. Lord, maingon ka, Lord, guba kaayo ko. Lord, di nako kaya luwason ang akong kaugalingon kay hopeless ko. Pero salamat nga naa ka. Salamat, langit nun nga mahan, nga tungod sa imong gugma, wala nimo gihikaw pagpadala imong bugtong anak to save me sa silot sa akong mga sala. Ako kang tuuhan, ako kang saligan, dawaton ako ang manluluwas nga nagpakamatay sa cross pagtubos sa akong mga sala. Kung ikaw na mga igsoon, samtang magaduko tas to mga ulo, ug magapiyong sa atong mga mata, kung ikaw na nga nagkinahanglan og paglaom, kaluwasan sa imong kinabuhi, pwede ra gyud kayo iisa imong kamot. Samtang nagduko ta sa atong mga ulo ug nagpiyong sa atong mata, nakita ka sa Dios. Magaampo ako mga igsoon, hintak na og isipa
nga imuhaning pag-ampo sa imong kinabuhi. Ug mosabat lamang ka nini nga mga pag-ampo ug isipa nga imuhaning pag-ampo ngadto sa Dios. Nakita ka sa Dios, nahibaw-an niya ang imuhang problema, imong kalisod, imong panginahanglan, kay walay sitwasyon nga wala niya nahibalui. Bisan sa hilom or sa kusog, mosabat ka nga isipa imo ning pag-ampo, nga mag-ampo ta sa Ginoo. Amahan nga balaan, Amahan nga balaan, daghan kayong salamat daghan kayo salamat sa imong dakong gugma sa imong dakong gugma sa akong kinabuhi. sa akong kinabuhi. Ako nagaila Ako nagaila sa akong kaugalingon sa akong kagalingon, nga usa ka guba, nga usa ka guba, usa ka makasasala usa ka makasasala tungod sa akong pagkadautan. tungod sa akong pagkadautan. Pasaylo ako Pasaylo ako sa tanan kong kasalanan, sa tanan kong kasalanan, sa buhat, sa buhat, sa hunahuna, sa hunahuna, ug sa pulong. ug sa pulong. Limpyuhi ako Limpyuhi ako sa hamiling dugo sa hamiling dugo ni Ginoong ni Hesus Ginoong Hesus, nga niagas nga niagas dito sa cross sa Kalbaryo. dito sa cross sa Kalbaryo. Salamat Amahan Salamat Amahan sa imong dakong gugma sa imong dakong sa gugma, akong kinabuhi. sa akong kinabuhi, Akong dawaton karon akong dawaton ug akong karon, tuuhan ug akong tuuhan si Ginoong Hesus si Ginoong Hesus, nga imong bugtong anak nga imong bugtong nga anak, mo imong gipadala nga mo'y imong gipadala, pagtubos kanako pagtubos ka sa na silot sa impyerno. sa silot sa impyerno. Siya na karon Siya na karon ang akong Ginoo ang akong ug Ginoo, manluluwas ug manluluwas sa akong kinabuhi. sa akong kinabuhi. Siya nang maghari, Siya nang maghari, magbuot magbuot sa akong kinabuhi. sa akong kinabuhi. Dawaton nako Tawagon ako ang imong saad ang imong sa nga grasya, nga grasya, kaluwasan, kaluwas, kinabuhing walay katapusan. kinabuhing walay ka. Salamat sa kalinaw Salamat sa ug kalinaw kalipay ug kalipay sa balaang sa espiritu. balaang espiritu. Karong takda, Karong taknaa, dili na ako guba, dili na ako guba, kundili ako imong anak kundi ako imong anak nga magabuhat nga magabuhat sa mga maayong buhat sa mga maayong alang sa imong himaya alang sa imong ug ako kabahin na ako kabahin na sa panimalay sa Dios, panimalay sa sa pamilya sa pamilya Dios, sa Dios, kauban sa imong mga anak kauban sa imong sa ngalan sa Hesus. ngalan ni Jesus. Amen. Awito na tong awit mga kaigsunan og Living Hope. Samtang mag-distribute ta sa tinapay ug sakupa. Who could imagine so great a mercy? What heart could fathom such boundless Pwede ka makalingkod, grace? Igsoon. Pwede mo malingkod. The God of ages stepped down from glory to wear my sin and bear my shame. The cross has spoken, I am forgiven. The King of Kings calls me his own. Beautiful Savior, I'm yours forever. Jesus Christ, my living hope. Hallelujah, praise the one who set me free. Hallelujah, death has lost its grip on me. Have broken every chain. There's salvation in your name, Jesus Christ, my living hope. Hallelujah, praise the one who set me free. Hallelujah, death has lost its grip on me. You have broken every chain. There's salvation in your name, Jesus Christ, my living hope. That lay between us, how high the mountain I could not climb. In desperation
salvation, I turned to heaven and spoke your name into the night. Then through the darkness, your loving kindness tore through the shadows of my soul. The work is finished, the end is written. Jesus Christ, my living hope. Who could imagine so great a mercy? What heart could fathom such boundless grace? The God of ages stepped down from glory to wear my sin and bear my shame. The cross has spoken, I am forgiven. The King of Kings calls me his own. Beautiful Savior, I'm yours forever. Jesus Christ, my living hope. Hallelujah, praise the one who set me free. Hallelujah, death has lost its grip on me. You have broken every chain. There's salvation in your name, Jesus Christ, my living hope. Jesus Christ. Jesus Christ, my living hope. Jesus Christ, my living hope. Sa Isaiah 53 may igsoon nag-ingon, gitamay nato siya o gisalikway, nakasinati siyag mga kagulanan og mga pag-antos. Gani walay mutan-aw kaniya. Wala nato siya tagda o gipakawalay bili lamang. Apan giantos niya ang mga kasakitan nga kita untay angay magantos. O gipas-an niya ang atong mga alantuson. Nagtuo kita nga ang iyang pag-antos silot kaniya sa Dios. Gani gisamaran siya tungod sa atong mga sala. Napango siya tungod sa atong pagkadautan. Giantos niya ang kastigo nga maoy nakaluwas kanato. Og pinaagi sa iyang mga labod na nga ayo kita. Kitang tanan sama sa mga karniro nga nasalaag. Ug wala mosubay sa hustong dalan. Apan siya'y gidakdakan sa Ginoo sa tanantang kasalanan. Bisag gidaog-daog siya o gipaantos pag-ayo, nagpakahilom lamang siya. Sama sa nating karniro nga gidala ngadto sa ihawan. Ug sama sa karniro at tubangan, sam moalot kaniya. Wala gyud siya'y timik. Gidala siya nga hinikawan sa hustisya. Ug walay nanumbaling sa iyang gidangatan. Gihunusan siya sa iyang kinabuhi tungod sa kalapasan sa akong katawhan. Mao kini ang propesiya ni Propeta Isaias nga natuman sa pag-abot ni Kristo Jesus diin siya nalansang didto sa cross tungod og alang sa pagtubos nato gikan sa atong kasalanan. Siya mo'y nag-antos sa tanan silot nga angay unta nato aron kita unta ang silutan pero sa iyang gihimo kita ang naluwas. Mao nang mingon si Apostol Paul nga sa matag karon og unya atong handumon og saulugon kining pagsaulog sa tinapay ug kupa. Ang tinapay nagsimbolo sa lawas ni Kristo Jesus nga nasamaran nalansang ug ang kupa nagsimbolo sa dugo nga niagas sa iyang ulo sa tunok tungod sa tunok.
dugo nga miaga sa paglansang sa iyang kamot ug sa iyang tiil ug sa mga dughang. Nga kini nagapapas sa tanan natong mga kasalanan. Busa miingon si Apostol Paul nga tungod sa kabalaano niini atong susihon, atong kaugalingon ug mangayo kitag pasaylo sa Ginoo sa dili pa ta moambit niini tungod kay kini balaanon kay kung mag-ambit ta niini nga walay pagsusi sa atong kaugalingon ug dili ta andam mao hinungdan daghan ang mga sakit, mga luya, mga matay, pero dili sila silutan sa Dios. So magahintag pipila ka gutlo sa pagsusi sa atong kaugalingon aron mahimo tang takos pag-ambit nining tinapay ug kupa. Kung dunay mga wala pa nimo napasaylo, release forgiveness. Kay ipasaylo ka sa Ginoo nya duna pud ay wala nimo pasayloa. So dunay mga hurts nato, release forgiveness. Praise God. Manindog ta palihog nga igsoon. Magaampo ta. Amahan nga balaan, takos ka nga simbahon, yukbuan og pasalamatan tungod sa imong dakong grasya nga imong gihimo alang kanamo nga wala nimo gihikaw paghatag imong bugtong anak aron masakripisyo dito sa cross alang sa among kaluwasan. Nagpaaga siya sa iyang dugo aron pagpapas sa tanan namong mga sala. Nasamaran siya ug ang iyang mga labod, pinagi sa iyang labod kami nakabaton og kaayuhan. Among ambitan karon kining tinapay ug kupa uban sa pagtuo ug himuon namo ning kabahin sa among kinabuhi nga among masangyaw ang iyang kamatayon hangtod sa iyang pagbalik. Panalangini ang matag usa sa ngalan Hesus. Atong iisa atong tinapay. Samtang nangaon sila, may kuha si Jesus sa pan, nagpasalamat sa Dios ug gipikas-pikas niya kini ug gihatag sa mga tinunan ug miingon siya, dawata ninyo kini og kana. Kini mao ang akong lawas, atong dunganan sa pagkaon. Atong isa atong kupa. Nya gikuha niya ang kupa, nagpasalamat sa Dios ug gihatag kanila nga nag-ingon, inom kamong tanan niini, siya miingon. Kini mao ang akong dugo nga naglig-on sa kasabutan ug akong dugo nga gipaagas alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. Atong dunganan pag-ambit ang kupa. Thank you, Jesus. Takos ka Ginoong pasidunggan, pasalamatan. Takos kang halaran sa among kinabuhi ug alagaron. Salamat sa imong kaayo ug sa imong gugma nga imong gipadagaya. Salamat sa matag usa nga imong gipasinati sa imong dako nga gugma ug grasya sa ngalan Hesus. Amen. Malingkod ta mga igsoon, ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Manindog ta sa atong pagpasalamat sa Ginoo. Amahan nga balaan, kami mapasalamaton sa imong dakong gugma o grasya sa matag usa kanamo. Salamat nga ikaw ang Dios among magbubuhat tag-iya sa tanang butang, tinubdan sa among kusog o kinabuhi. Mamauli kami nga puno sa imong presensya, puno sa imong panalangin. Salamat sa imong panalipod, protection. Salamat sa imong wisdom. Salamat sa kalinaw, kalipay sa balang espiritu. Salamat sa kadagaya nga imong ipasinati o sa tanan nga nagtrabaho, bisan pa sa mga estudyante o sa mga nang-apply og trabaho. Salamat sa abling oportunidad. Imo ang himaya og dungog og kadato, pinaagi sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Tanan mag-ingon.